May gabi tanan, may gabi sir. May gabi, sir. Nga, unsay pamatay kayo mo sir? Biskitas na oras. Pagkinig hili na mo, sir. Kanang kanusan na pila ka Gaya na ni sir. pila ka kunan na pamatay. Isang dugayan. Tulong sa mga tuwing ni sir. Ah, grabe dugayan. Lagi, dugay na kayo. Sigo pa yung load niya. Oo. Hindi ka panalo. Kanang unsa sakit siya kanang muliho ka unsa mong klase sa sakit ka kanang muliho. Na yung lukti, balabay, budok ko ba? Oh, Ang lukti, kung dukod, sir. sakit ang likod. Kaya, Sa bagay, sakit ang likod. sakit yung kwan. Pati na yung mga cross niya kung dito. Di po sakit po. kayo. Sabi na mahal sa kugwan. Oo. Big kill yun ba? Sa bagay, Kanina kong diri, sir. Sakit kayo. sakit po dire. Kanina diri, kanina kili dyan ko, sir. Oh, kanang dire ka anak. Ana, Ang diri. imong dire sa batang dire, pangiyar wala sakit. Sakit ko kayo, sir. Sakit niya po. Pati na kong diri. Mo ba? Sa bagay. Berkulunon dyan, sir. Wala na sakit-sakit ang kita ng kalawasan na yun. Sa edad. Pero wala ka mabanhod, wala ka Sa Bobin Hood, sir. sa binhod, anak. Sabi na, mukuhaan ko, kanin din ako. Hindi ka nakabalok sa kuha. Ay, siyempre, na may social media. Social May nakita, di ka ba? Bahagia, no? Ikaw paglaong, sir. Ay. Salamat, salamat. Antay sa pila, kakuan. Wajud ko na. Sige sa plaza, ko. Asa ka na yung balay ka na? Laki, at bang lakitin? Pero playa ka. Playa. Kung nga purok na diya? Purok-puro na, sir. At bang purok 6. Pero sa 4 ka? Sa 4. Ayan. Shout out tayo sa taga Playa Purok 4. Ayan. Shout out sa inyo tanan taga Playa ha. Nagagusog sa Playa. Maya, sir. Nya shout out po sa tanan mga subscriber nako. Nya sa wala ka Subscribe na. no kay para dili lang nag-subscribe ta kay para mo follow kun dili daghan pud ang makabalo. Siyempre. Para daghan tag matabangan pud. Sige. Nakalat isa sir. First time na mo sa Corona no? First time, sir. Sige, kambe be. First time, sir. Kulpahan, sir, kay first time. Eric lang kay para sige. Kulot ta kulot. Tulog. Imo ada itong kuan tata. Oo, kung ato, sir. Tata, Tata alam niya. nanay nanawag ko sa na dapat. Nga nag-video na mga ato. Oo. Nakatanaw ba kay YouTube sa hype? Tanaw kay YouTube sa hype? Parang sounds lang. Makalugar kay tanaw pa na ko YouTube. Irekilot lang. Irekilot niya. Subscribe na lang po. Dapat yung sundan ba? Kayo. Hindi ko alam, sir. Grabe, gusto nila na ang reject ko, no? Kana kung duggan, sir, basta ulan-ulan, grabe, mutmut ka. Kuot, dili ka mo. Mutmut kay, Ang ginawa, dili siya, di man kayo, sir. Kung ako, nagpisilot, testing tayo, sir. kasi pundokan. Ano yung tawag pan? Natin ko mo sa una sa bangkal, sir, sa basketball ba? Busa, Bangkal ba? bakal. Parang yung basketball lang, ano yung bangkal? Niya, Nasalot ba? Napahilot, magkikilot ka ng manani, ang bulabog ng panahon. ningil na siya. Asa mo doon nakabalo, sir, yung customer? Facebook lang. Facebook lang. Dito tanaw na slide. Dito si pangandoy ba nga? Ay, nakabot yung sir dito? Lamay yung pamina kung maghilat ay. Yung namin, sir, kung sa mga balik ka na po. Kung ganahan ka, 7 days lang. Okay, hindi mo punog, sir. Wala.
na pangalan? Kata sir, Dati noon. Irali. Ha? Irali. Irali. Oh. Gusto niya. Nakagutag sa dili, unto hapon gabi bawal ko nang himasa, hapat ligo ha. Bawal na sa kay mapasmo atong lawas, ang tawagan na niya pasmo sa kusog. Kung di ka mundag og basa unto hapon gabi, ang ending ana niya paralyze ha. Ino do kay pamapot. Di magkakana ka basa hapon gabi eh. Basa agad sir. Sa mo kasong basa. Ano kakawag manok. Bro, Palihok ko ng mga manok sa balay. dagan nagmanok. Oo, ka ng mga sama-sama doon. Ah, siya. Nang baligya ba? Kaya wala man tayo trabaho. Basa day ka. Parang panington ko maglihok. Ang palihok ng manok. Ako ba din sa kinano? Angel. Ako kayo. Sagdala day ka. Hello. Ayun. Ada ko kayo. Ranger manalagpag kayo. Bantay gani. Gani siya sir. Gani siya, lusay ni siya ha. Wala to ni siya ang lusay. Gani lusay ya pag di na to ditandugon muna ko ni siya oh. Kung ano nung nanpulong nga mapunga to sa hay kata sa sahay ha. Kung ano siya singot ko kasi mo ha. Mo kinaloy dia gana. Ando gid sa mahilot na ko. Mahilot to ko na niya pa sa slide. Ato siya man. Wapo siya kasi. Ali ra kay maabot eh. Ang puti ka rin ko ang gaya. Nada ikaw di. Dakog naong kasagaran sa dakog naong ranger. Dako na lagpad pa jud kayo. Ito to pick up. Dako paguna sa Fortuner. Ranger. Sa dakog naong Ito yung mga sir, sama to pick up. Banto. Banto sa ikagaw sa ranger sir. Ito unang gikuan ba? Ay ikagaw to sa ranger. Every wagon to. Asa mo gikutan mo? Adit to ra sa isa kayota. Hindi li ato ah. O Toyota agad ah. Para sa parking. Dalan. Alas dalan. Ano ko? Naranay na ako. Baktok mo eh. Grabe na ako. Grabe mo. O pa ni mabungkang ni. Marunong. Okay na gid ni man ikuan. 3 years na. Grabe magtukas imong kuto eh.
yun. Nga dili maayo-ayo. Lunhat naman ni mo ha. Kana nabigil ba nga wala kita maayo yun, mga matarong ba. Dugay dito maratap ko. Yun, napay mas naglang labaw sa mga amang ng uban. Grabe kagwanta ba? Ito hilot, ito maayo. Kani lagi mo sandig ko ah. Kita di ba? Kita pinto dai. Ha? Marcos na kita ka presidente. Ayun na dyan. Madalag sa ito. Yes, hindi bigyan ang vice. Ate sulira. First time kita na ba mag-abot ang ano? Yung kauban? Wow, anak ko presidente. Oo. Huwag yun yung samok pa. Ay, ganda. Oo, ito may plano. Sige. Hindi ba kayo ang senador nakasulod na sa Tigiro? Ah, pero majority ang kuhan. Wala na, majority. Pili ka pa sila. Importante man din majority. Dagang kayo lang kuhan na eh. Pero nindot ka, presidente, vice dili kalaban. Bungkat na na. Kambiro ka sa Rupino? Tingala sila. Wala, 26 million. Oh.
ha? Ayan ha? Mag-explain ko sa mo sir, paminawa ko ha? Sige. Mag-explain ko sa mo ha, paminawa ko. Importante kina sa itong kalawasan ha? Sige. Dili lang para sa mo ha, apil po ko ha? Sige. So karon, kani dire, kung pagkamasayod, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar, Oh. balay sa uric acid, Oh. balay sa sugar. Ay kalimot ha? Sige. So automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo, mag-stage ko na siya. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magtarig circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor man, hindi nakababa ka rason nga nung i-dialysis sa tao. Depende ra yun sa doktor ha? Depende po sa mga kondisyon. Karon, pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, ganito rin, ang mapikton sa tao, hap siyang lawas, kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, ganito rin, ang mapikton sa tao, hap siyang lawas, ganito o may maygo. O, muna siya kung nakay napansin o nakay nakita nga nung ang atake sa stroke, dili parehas. Ay wala, naapoy ito o ang maygo. So, karon, pag atake sa stroke, sugar o uric may sabay, prostagas. Sabay na jud, na jud ang ni atake. So ang resulta na niya, luoy na jud kayo, lingkod na jud to. Mura na jud gulay na siya, o di na jud siya kalakaw, pero pwede pa nato na sa matabangan. No? Yan. Napo yung ban nga atake, nga pati ba madamay. O, depende po sa atake, depende sa kondisyon sa tao. So karon, mo namang manikamot itang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke manikamot ha. Nga kanya itong uric acid, ganito rin, hindi ko ni sumasaka. Hindi mo taas ha. Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mainom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal makagisda ka ni kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, karideng, lamang loob ha. Sabi na dyan si karne. Karneng gula. Di makakamay no? Ha? Di ka may nom? Maayo. Ang pinaka-try daw sa tanang giingon ako nga dako kay porsyento sa stroke or mild stroke si pasayan o si alimango, ha? Di makakamay no, mukaw, sayan. Hindi ko na sir. Maayo. Kung ko na. Kani sakit ya? Sakit gamay? Sir. Kani gitandong na ko nimo, lusay ni siya kani ay kumpiyansa ni lusay niya. O di nato ni tandugon mudako ni siya lusay mao ni nungdan nga nung tao nga magsungkod-sungkod, luwa man ta sa may stroke. Opo sa mild stroke. Ang tawag kanin niya sir, osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis kani heel arthritis. So kaning arthritis ha kani para malikayan di ni matake pohon, una-una bawal mo kag itlog, manok, itlog, manok, ginamos, bulat, uyo, pasayan, alimango, balok, ha? Di makakamakaw balok. Maayo gid. Ha? Dili na ko ba? Dili na din ka. Kaya na sir. Ito rin yung bahala, ha? Akaw lang sa kuto, yung pusakit, undang sa to. Sir ini. Isa sa sir, sakit hilot. Kaya na ko na sir. Kaya na ko na. Kami bago siya no kailang. Hindi lang permanent kay grabe cholesterol, ha? Tidak malitan sir, kasi gulay. Isda ko, isda ta, wala himbis, ha?